Mukaon ko hotdog guys oh. Wow! Yeah! Nami man kaayo. Kaayo no? Dagan pa man kaayo. Dagan pa kayo hotdog. Kaon pa taron daghan. Dili na to binlan sila og si Maureen. Di na to dapat tilawon. Kauno na to ni tatong video. Ayaw ko to ako. Favorite man ako ni. Favorite ako na lang mo ni. kay nanguha naman mo dayon. Hala Grace! Wow! Hotdog! Wow! Unlimited hotdog. Daghan na hotdog. Uy, wow. Simuta man. Wow! Muta sa hotdog. Kaunon lang nato ni. Kaunon nato ni. Wow, magkuha kong isa Grace. Sige daw, tilawi daw. Lami kaayo na. Sige daw. Ha? Lain? Hilaw pa man day ni. Ay, hilaw pa din na. Ay, lutuon na Hilaw to pa ni. oy. Lutuon na to ni. Sige, lutuon na to ni. Pagkuha og sudlanan, pag magluto ta. Sige, pagkuha og sudlanan dito ka. Ato ning harbison. Oh, sige. Sige, pagkuha og sudlanan. Sige, kay ako nang ito ni ha, isa-isa ha. Grabe, daghan na aning hotdog ka oy. Ayak po ni Grace oy. Red, arang sudlanan. Sige. Red po siya, red. Oh, Pareha sige. sila o, red. Atong pangaon na to, Grace. Sige. Tabangan ti ka. Tabangan to, Grace. Saan na to ni pagluto? Ha? Wala man ko kabalo. Wala ka Bahala ba na. nagluto ani? Subaon na lang Wala man tani. ko kabalo kay karon pa man ko kita og saging nga namunga og hotdog. Namunga ganit siya hotdog, lami Kuyaw kaayo ang saging, Grace, no? Kay namunga og hotdog, no? Oo, namunga siya og hotdog. Nakakita na kag saging nga mamunga og hotdog, Wala, Grace. karon pa Wala, man no? eh. Basig na ani tag-iya, Deb. Wala siguro. Uy, kay wala may tao diri layan, no? Kita raman. Oh. Alangan, daghan na kaayo. Dalion gani nato kay basin og naa joy tagiya, makit-an ta di na Sabay nato. ta, bad man ha. Dili man bad kay wala may nangitaw, wala may tao. tara asa na. man tao? Wala tara na. Tara na, tani. Tara na. Kay ato na. Gusto nang gidala ni Gibert ug ni Grace. Hala, wow. Ay, hotdog man tingali na. Wow! Guys, dili na nato lutuon sa amua kay may uling oh, paghaling na kay magbutang kog uling. Haling sa Oh, ko. paghaling ka. Maghaling ako. Sige kay magluto ta na ay uling diri ako ning butang ron. Gibert, naghaling na ko. Apit na siya mainit. Apit na siya makuan o makalayo. Ala na, ikutang na ng hotdog dire. Wow, dali ara ni mo nakahaling Grace. Uy, antik jud kay ka ba basta kaon na. Plaster na nato ni. Dire nga to. Kaabot Kaon ba man na? butang. Dili man kaabot. Dili man kamot dapat inyo ning gisiro-siro ninyo ni. Dili man ako Kayo. naging anak. Sao man nato ni ron? Ay, kabalo na ko. Butangan na tog screen, magkuha ko screen paabot ako diha. Grace, di arang screen Grace oh. Dirty mo na. Ibutang lang nato na diha. Unya ang ibutang lang sa nato diha para mawala ang germs. Kinahanglan man na painito ng screen kay para mag-init na lang siya ang mga germs ka na milit mamatay. Ang kining hotdog dili pa ni siya pwede ibutang diha kay hugaw pa man na dili sa kilid. Ibutang lang sa kilid. Pag mainit na diha katago ng uling. Tapos ibutang ng hotdog. Tapos pay-payan hinay maluto na siya. Sige, paabuto na lang na to. Ako mula ka usa ko kay mangita pa man kog pagkaon basig makakita pa kog mga prutas. Wow, libaga naman eh. Ako na din yung itakang para mukhaon na mi. Wow. Nawala naman na yung germs kaya nakalayuhan naman na. Nainitan naman na. Ako nang itakang. Wow. Wow. Kalami ani. Kalami ani. Diri ng ubon. Di ari. Dali ka man ay maluto. Kay humak kayo ng panit. Nag-abot ni Gibert. Mukhaon na mi. Kana, uy. Muta, uy. Kalamian ka unod. Tayo. Wow. Wow. Umot kaayo ang hotdog. Muadto day ko dito kay basig naluto na tabangan ako si Grace. Wow, Grace, naluto na Grace. Humuta Grace oy. Oo. Kapit naman ni maluto. Balihon na naman eh. Balihon na nato ni. Sige, be, ako ambil ang paypay, be. Ako yung paypay, tabangan tikag paypay. Sige. Balihon man ako ni. Balihon na nato ni. Tanawa, Sige, tabangi balihon. kong bali. Saan ang pagbali? Ano Saan ang man ang pagbali? pagbali, oh. Wow. Pagod na. Wow, kalamian eh. Mukha kong daghan Grace ha. Ha? Mukha kong daghan ha. Sorry, matanggo ka. Mukha ko mampudag. Pila day kabuk imong kaunon? Pulo. Kulo imong kaunon? Ako kay 15 akong kaunon. Bukan po sa imo ang kaunon. Alam nga, ako may nakakita. Pariya man ta. Sige lang. Sige lang. Lalaki man ko. Dako man kong tungol kay lalaki man ko. Sige lang, sige lang.
Sige, luto na. Naanay luto, Grace, oh. Kaon na ta, sige. Kauno na to, ne? Sige, pagkuhag isa. Sige, kauno na ko, ne? Pagkuhag isa, kaya magkuhag ko isa. Init man, pa lang. Ay, bawag lagi siya. Ha, ni bawog. Wow! Mami, May kaayo. ako daw. Ito, kaon, Grace. Wow! Tanawa ko, Grace. Bukaon ko hotdog, Grace. Wow! Yay! Mami, mang kaayo. Kaayo, no? Dagan pa mang kaayo, oh. Dagan pa kaayo ka daw. Kaon pa taron, daghan. Natura man yung doon. Dili na to binlan sila at si Maureen. Di na to dapat tilawon. Kauno na to ni tatong video. Dibdib, napagod na ko ba? Ako ni haunon. Sige, butang sa sudlanan. Dari sa kubla. Hindi, butang sa sudlanan. Tabang, iko. Ay, init kaayo. Ako lang be, kayo kay. Butang dito, dira. Dari. Ito lang haon. Sige. Naluto na yung uban. Luto na na. Kiniluto na ni. Kiniluto na ni. Wala pa no? Wala pa oy. Kiniluto na ni. Wala pa oy. Kiniluto na ni. Wala pa gihapon. Kiniluto na. Kiniluto na ni. Wala pa oy. Oh, wala pa man. Na sige. Kiniluto na ni. Wala pa gihapon. Luto na daghan na kayo naluto. Tanawa. Gani, no? Asa man ta mga on? Ay, dito ta sa bagnutan kay Bugnaw niya. Lami ikaon. Kung ano lang isa. Tara. Tara, kay pasig makita kita tao. Asa man taagi? Ambot, asa ta Di na lang taagi oh. Tara. Kita kay ilalom sa abukado, landong kayo. Tahan na kita rin. Butang i-plaster kay parang nindot ka. Itan ang nami kayo siya ka. Wow. Wow. Lami. Asa na ang sauce ani Grace? Wala man tay sauce. Wala din Kaya wala sauce. man tay kwarta ipalit og sauce. Tanawa. Kinitaan na biya tanino. Tanawa, lami kayo. Kaon na ta karon. Chicken. Kaon tag kuan, tag duwa-duwa lang ta. Uy, tagi malima ta. Lima-lima ta. Sige na, mukhaon na ta. Hindi na. Kaon na ta, sige. Yummy. Kami kayo no? Yummy. Delicious. Wow. Muna ang bunga sa saging. Ano pa? Ano ba niya? Hotdog? Asa niya ilabay? Hindi, butang. Tong, bili. Kaon mo isa. Paborito na sa mga bata. Ang ba mo ko isa? Ang kaon mo ko isa? Wow. Lami kayo. Lami kayo. Lami kayo oy. Lami kayo oy kay hotdog nga. Unsa ni nga hotdog guys? Kay Ambot, lauk ba yun? laka kabalon sa hotdog. Ato katira una nga on sila og kuan ba. Kaning hotdog na sila dinaan nagkaon og ganina. Magkaan sila hotdog? Wow, sila daghan na lagi hotdog lagi. Lami ba ng hotdog? Favorite ba na nako? Ani daghan na ito tara. Hala, naaday mo diri ah. Hala, langaon lagi mo og hotdog. Tagay, bibi. Tagay, bibi. Pwede mo magkaon? Mangayo ko to ako ah. Favorite ba na ako ni? Favorite ako Kaon na lang mo ni. kay nanguha naman mo dayon. Lingkod mo, lingkod. Lingkod mo diha. Dapat ano naman ni ketchup lang iyon unta mo kay daghan kay ketchup sa balay. Wala namin nag-iwan sa inyo ha. Kaya huwag naman ninyo. Dili man. Wala kami nagdahong nga mga pas di ay mo. Si Maureen man nakakita ninyo ni nga man si Maureen nagdala daw mo hotdog. Amuha naman ang tali. Nanabo gani me kapara di mi makitaan. Dili man ni inyo ha, nakitaan raman ninyo ni dia sa saging. Wala may tagiya. Luis no, na di tagiya Luis di ba wala man no. Wala may tagiya. Dili man inyo ha, kaya naman ni tagiya. Wala may tagiya, wala may nangita. Wala na basta kay mukhaong kuha. Tao na lang ta. Ano sabo ay Asa dai mo gikan? dito gisugo ko ni mama ni palitok bugas. Ay ikaw Maureen, asa ka gikan? Dito sa amo nga pud niya nakakita man ko nga Nagbit-bit. ani. Ina ninyo ang Wow, lami kayo kay tagod-tagod. Mani. Kinsay nagluto ani? Ako Kami ha. Yan, Ako may tigpay-pay. Na. Kayo.
Ay, dili na ko, oy. Busog naman ko. Muadto na ko, oy. Tara na, Grace. Wala ka ni. Ano na ni? Inuwan na na. Inuwan na na. Ibilin lang namo na diha. Paabuton lang kung kwaon sa tag-iya. Ayaw ibilin. Uy, Bahala sayang mo. pa ni. Mulakaw naman din ka sa balay. Sige, dalo na to na sa Abuan na balay. ni. Tungaon Tara, na tungaon na to sa balay, no? Kay sudan, tungaon na to si mama o si papa. Tara. Labay na to para di na to makita. Ha? Namiyahan ni. Uy.